higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Pero sulti sa na inyong angkol. Nga dili mo balibad kung agdahon. Painumdumi siya. Nga to refuse an offer is an insult. Sa iyang gibuhat, iyang giinsulto ang pagkatao o pagkababae ni Tiray. Ignacia, agwantahan lang na si Tiray. May na lang na kaysa wa. Lingaw kayo mo, no? Huwag yun ay mo'y kalainan sa akong amahan. Paitagits mga tao, uy. Puwera las maayo. Luoy na kay sa titiray. Siya na gihimong sumsuman sa mga tao. Oh, iyara mas ring sa. Surati siya, butan ka ni si Angkol. Huwa nga gibitang Tiray eh. Wa sa kasabot ganong iya to gibuhat. Oh, desperada na siya nimo. Ay, balibad-balibad to siya nako. Anak magyud na Angkol. Kung kanus ama wa, diha pangitaon. Siyempre, tayo sa kayo pagkitaon ang makita. Wa na gyud. Guba na gyud kayong pangani ate. Basa ng papel. Di lang mag-ilog ha, kung usa. Tagsa lang. First come, first serve. Ikaw sunod sila, sabay mo. Dahil, kiliyot ha. Toothpaste niya, Pablo. Nang tanawan mo. Kuya, ungkol kayo mong tinanawan ako. Ano mo? Kaya Pablo, lamig kayo na. Pablo, sige pa, Pablo. Sige pa. Hoy, kamu ba? Kaya nagulong tinawan, Tiray. Ha? Ikaw na akong unahon, be. Unsa to? Toothpaste mo, no? Be, ha? Unahon ka. Ay. Kuwang pa to? Kuwang pa to? Ha? Gipay, Pablo. Kuray angay ni mo! Uy. Lalaki, guway mudo! Si paalagi sa mga tamparos ni Tiray. Lipong-lipong ko. Nagtuog yun siyang ikinanabi, Col. Si Papa ra ba yun? Ang pangutan na, anong kay bawas Papa? Dito siya. Dito, gyud. Kaya nga nung naditalye man niya. Gikontak tingali siya ni Tiray para himong witness in case mo din si Angkol nga may nahitabo nila. Yuck! Ka-evil, ana, uy. We can never tell, di ba? Dako kaya nagposibilidad. May pasilan na lang magkadayon. Kay parehas lang pangutok. Sumon sa barangay? Para nako? Nga naman na, Col. Ikay ba sabi? Kaya di ko klaro. Sa Uy, hala. Gireklamo ka ni Titiray sa barangay, Col. Ha? Noong sumsari sa Titiray, uy. Musamot nga, may skandalo siya ini. Bahala siya. Magatubang ni. Dilit kalungan, Pablo. Mauwawan na kung mauwawan. Basta kay dili tagyud kalungan. Oh, si Pablo. Niya siya. Mas maayo nga ni Asia. Mas maayo. Kadiyot! Naana! Okay na ba kani akong itsura? Ang akong buhok. Okay na ba kani? Dali, soda yun pa! Dali. Madayon gid ko, te.
Unsay? Niarigid ko te para sultihan ka nga dili si Uncle Pablo ang imong angay ireklamo. Kung dili si Papa Maki. Og ngano nga ang imo mang papa ang ako ireklamo? Nga si Pablo man ang nagpakauaw nako ngadtos mga tao? Ate Teray, nakawitness minita ang pagpanabi ni Papa bahin ninyo ni Uncle. Iyang gisigihan og bugal-bugal si Uncle, mao ni tinuod. Pero kung dili ka mo tuo, pangutana ang mga tao di nila nakuha ang balita. Di man gani unta mo tugan si Uncle namo, kung di pa atong syagit-syagit ni Papa. Pero wa man dito si papa nimo. Kamera man to ni Pablo. Sigurado ka? Nakasaka na ra ba to siya sa inyo? Malay nimo, nisaka na sad siya. O, diba? Imo gid siya gipasaka ron dunay makawit na sinitabo niya ni Uncle. Jira! Lain kay kabatasan si Jira. Iyagin kong gitulisok. Pasensya na nga gihasol pag iti kabahin ini. Wala lang yung kulay kasumbungan, Sofia. Basa na kaya kong papel diri sa atong lugar. Okay, Rateray. Nagasulti na mo ni Pablo? Wala ko makigsulti niya. Naiubos na kay ko. Grabe kaayo yung pagtamak sa akong pagkababae. Dili man sa ko makapanghilabot anang butanga, Teray. Kay between ramang guna ninyo ni Pablo. Manghinaot lang yung ko nga barugan niya ang nahitabo ninyo. Sige, Teray, ha? Mutrabaho pa ko. Sige, Sofia. O salamat kaayo sa paghatag o gigayon nako. Bye. Mituo si Sofia nako. Siya rugo siya buhaton batok ni Pablo og sa kaluha. Kung dili ka maako, di sad ka maadto kang Sofia, Pablo. Hala, nga naman. Aw, pabangan naman ko niya ning bahay. Di man taka-question kay iya man eh. Hinahinay lang tagpamutos. Balik ka sa ato. Ipaayo lang natugdayon tong ato. Okay, Cole. Hinahinayan nila maghipos nito ang mga among mga gamit. Magkunta kog panday aron masugdan dag trabaho og mga tumbay. Gamay lang trabaho na to kay nalisan mga ato pa to. Okay, Uncle. Mutabang lang sa ko kung may klase para madali. Ako sa Cole, mutabang ko. Susay, lapit pa yun ka. To de, may gisulti pa si Sophia siyang chat. Chat? Dili video call? Chat. Unsa may laan niyang gisulti, Uncle? Siya sigurado kung magatambong siya sa inyong graduation. Tibahin mo. Kalit lagi ni. Naala ko'y duda ni da. Samsay mo duda. Ako sad. Nagduda sad ko ini. Mura mo mga investigador eh. Kadudahan ka ayo Cole, uy. Di ko ningon anak sa ti Sofia. Nya, sabi niyo pasingindan, si Tiray. Matinood man o dili ang iyong pagduda, no? Monte labot, anak. Yan, man tapapawaon din eh. Kung pahawa ta sa way kusbot, abi pa lang nahangol sa ta. Noon sad. Basin di ay nagbut-buhat og istorya siya titiri, Uncle. Buhat-buhat mo si Tiray istorya uwa, nilagi na siya importante. Naam gita itong bay. Bisag yun ana ng baya, ato ba na? Mangbalik ta dito. Dili na to idipin sa atong kaugalingon kung gidaot manggali ta. Gipanday lagi na ilang Pablo. Si Jera. Jera! Kadiyot! Uy, igo naman kung gitutukan og hain. Nitukar ang pagkamaldita ay. Si Tam. Tam ka dali! Gisigahan ako sa mata. Baya! Nakinilas na sad ang kaluha ay. Ngano kato sila nga wa mamuduol nako?
Kinsa may akong pangutanon ini? Ya, gusto ko may tangda. Kinahanglan nga may mapangutan ako. Di sad na mo dool ko dito. Abi pa lang, chismosa na kay ko. Yagir ako. Di ko mangilabot ninyo. Oh, si Maki. Siya na lang pangutanon. Nahibaw gini siya. Psst! Hoy! Maki! Hoy! Nakoy pangutana. Dali! Lamiya na, Pablo, oy. Sige pa, Pablo. Sige pa. Kalamiya na, Pablo. Oh, Uplo ka gina tong Pablo, eh. Huwag yung kasabot. Nilakaw mo noon. Giandam na kununta na ako akong video para sa mahitabo. Naunsa bang wa man o inahitabo? dito ka! Mulang, Sud sabay! makakita ba kong na ako sa kawas? Naara ko dito sa may kusina, eh. Lantaw ba kayo ang sala gikan sa kusina? Dito ko ilawom sa lamisa. Klaro kayo. Animal ka! Nga na nakasod na sa kasbay, ha? Iba na kong tagid kang animala ka. Giwarningan na biya ka, pero imong gibuhat pag-usab. O sa may imong ebidensya, be? Nga magka makakita na ako. Kini na imong gisultiron. O sa man din eh. Muang ko usab na ko. Kung magkatubang tas polis. Di ko mangkuray. Dili, tiray. Pablo! Lamigay na, Pablo! Sige pa, Pablo! Ayaw! Dili na ko safe sa kaugalingon na kong panimay, Sofia. Mao nga ako na itong ibaligya. Mubalhin na lang ko puyo. Aw, tipo na lang ni Pablo. May nahitabo na bitaw ninyo. Pagtipo na lang mo. Oh, Akong isaad. Magpauli ko diha para mo attend on yan sa inyong kasal. Ay na lang ko kanas ah. di na magud ko safe sa akong bahay, Pablo. Mao nga, ako na itong ibaligya. Og motipo na lang ko dinhi sa inyo. Kaya nga no, musugot tayo ko. Ikaw ramon ko'y ako nakita agad ng kasaligan. Nga dili gid mo abusan ako. Ay, pasensya na tiray ha. Pero sakto rin ba para nako o sa kaluha? Padakala ni nato, ako'y gasto. Mag-ubay na mong payo. Okay ra. Ako rin bahala. Ipatry story ni nato. Ay, di koy. Inaunsa. May gunsa ta. Wabi kita ha. Di bita uyab. Why ikaw o ako? O bitaw, di ta uyab. Why ikaw ug ako? Uya. Di gid ka maluhoy nako, Pablo. Oh. Ako'y pamilya, Pablo. Ako na lang usa. Ako mga parente, way pakin ako. Muduol lang sila nako kung magkinahanglan og kwarta. Way nagmahal na ko, Pablo. Unya? Kita na lang, be. Na! Di ba, yung kasauna nga bagay ta? Uya. Giunsa mo ko'y bato, ha? Kahinong pa kasi mong ipanulti ako. Ako na tong gibasulan, Pablo. May noon. Kita na lang, ha? Di koy. Mamawi ko nimo. Akong isaad, mamawi ko. Magpakasalta. Ako'y gasto sa tanan. Ipaayo taning imong bahay. Padak-an tani. Don't touch my body odor. Sige na, good Pabs. Maluiton ko na ko, eh. Grabe na ginagi. Gito na ko akong garbo. Nagpaubos na gid kog maayo. Sige na. Sugot na. Naapa ko'y mga yuta sa probinsya. Sharean ti kaadto. Nga pila magkasako mga share. Di lagi ko. Di taon nakapugson karon ha. Basta kayo naunaan ang akong gisulti nimo. Akong usbon, mamawi ko. Suportante ka. Dili ka magmahay kung musugot kang magpakasal na ako. Mabalik ko din ugma. Sige, bye! OMG, tinuod ka, Col? Naunsa na siya, Magtumutumo na ko. Laugaw ah. Ingunaan na siya ka desperada, Uncle.
Di ko katuod o. As in, dili, gyud. Pero toon lang aron dali. Basta kay mao na yung gi-offer ako. Padak-an ko na niya ng bahay. Unya, siya magasto sa mga kasal. Unya, nisugot ka, Kol. Nawa, oy! Yes! Abi na ko nisugot ka, Uncle. Sugot ko taon. Kadiyot. May nanawag. Sama ni. Lumiro raman. Delivery tingali, Kol. Wa mo ko i-order god. Hello? Yes. Pablo. Usa? Uy, hala. Kanusa lang. Asa mo ospital, Ano ni, Uncle? Kinsa na ospital? Sige. Salamat. Manhan meron. Salamat. Uncle, isa na ospital. Si Papa ninyo, naligsan sa pison. Oh my God! Pison? Tipa, ihinay man kayo namudagan ng pison? O, sa makita buka? Hubog ko rin yung Papa, kung natugos kasada. Ang driver di ay. Siya ruwa siya makita nga naay naghigda sa kasada. Hubog sa ang driver, kung natugos sa matang drive. Pero, buhi man kasi ako. Ang driver? Si Papa! Naambot. Pero buhi tingali kay uwa ba namingon ng pulis kapatay. Tara, madali ta. Ato na to sa ospital. Sorry kayo, tiya. Pero, ikaw rin magod tayo na kunahuna-hunaan. Okay ra, uy. Kumusta naman imong papa? Luwas na si ate. Pero murag, putlon iyang duha ka legs. Oh my God. Tayo may pasagti, tiyo. Sorry, gid kaayo. Pero manghangyo lang gid pinimo. Jera, gusto kit kayo kung mutapang ninyo. Pero malain niya si Teray. Kasluno na ba sila ni Uncle nimo? O, si kaslunon, ti. Kisige mo ni mo nga kaslunon sila. Di na ni mo nabalitaan, ti. May ragyo di ay nga, wa pamahalin ng bahay. Wa na ko'y ang kahadlukan, kay naligsan ng kanahan nga maki. O putlanan pagyud sa mga tiil. Ay, wa naman lang sad gyud madayon ni, oy. Oh, video call ni Sofia. Hello, Sofia. Hi, Sofia. Hi, Taray. Asa ka karon? Nakuspay. Nyara o. Wa man ni mahalin. Di lang sa tingali na ako iday no baligya. Dito na ka sa ospital? Nakakita mo kung post ni Jera. Nadiskrasyam di ang papa, no? Ubito. Karon sad gani ko kabalita. Ha? Nganong karon naman ka nakabalita nga, di ba? Nagtipo naman ka magpuyo sa ilang Pablo? Oo, pero nato kong probinsya mang good. Karon pa ko naabot. Mo kontak pa ko niya. Mo ato tingali ko rong taod-taod sa ospital. Putlanan ko nagtiil si Maki. Dako-dako ginagasto. Ikaw na gimutabang ni Pablo, ana. Dili na ko manginlabot nila, ha? Ikaw na, ana. Ha? Naka-money transfer na ko. Claima na lang to, ha? Pero, ayaw gid mo pagsaba nga gikan ako inyong gigasto sa inyong papa, ha? Bisan ni uncle ninyo, ayaw mo pagsaba. Okay, ate. Salamat kit kayo, te. Pahibaw-alan dayon ko kunon sa inyong problema. Sige, te. Salamat kit kayo. Sige, te. Sige na. Bye-bye na. Kay paingon na din sa uncle. Bye. Jiray, Call. mayroon yun ako ng secure, eh. Ayun, nagkagool, call. Nani mo tabang na to nga charity. Sila rin manubag sa tanang nagastuhan ni Papa. Opa. Uy, praise the Lord. Praise the Lord in town. Panggasto lang ning niala kong kwarta. Dihali mo na Jiro. Ikay kuputin eh. Maayo kinakamata na ka pa. Jira. Buhi day ko.
Salamat. Buhi, gihapon ko. Ayaw pagluhag pa. Kay dili pa makaayon nimo. Matandog unyang imong operasyon. Operasyon? Gioperahan ko. Asa man? Sa kong sa kong tiyan. Gipotol ang duha nimo ka mga BTS. Dili. Inutil ako. May pagnadayon na lang ko, simba ko lang. May pagnamatay na lang ko, simba ko lang. May rason ang Ginoo nga nung iya ka pang gibuhi pa. Mao ni tan-awa. Gitagaan ka pa niya chance nga mag-usab. Mao nga ayaw ni Usiki. Dili ta ng tao na tagaan og second chance. Swerte na kaayo ka. Swerte. Giputol ang duha nako kay BTS. Ya, swerte. Tuod. Ang akong mga tiil, hain man. Hain ang akong mga tiil. Wa na. Nganong wa naman nga. BTS na magkay giputol. Nganong napil magkawha ang tiil. Ibalik ang akong mga tiil. Ibalik! Kumusta na sa papa ni mo? Nikalma naman tukol. May gi-inject man to ang nurse niya. Naluoy ko niya galagot. Ay nagkalagot. Igo na ng kaluoy. Isnalalim yung kahimtang karon ay. Lisod kay nadawaton siyang buot nga di na siya makalakaw. Maayo tagmakatonas papa, uy. Mag-usab na unta na siya. Mausap na lagi na. Uwatan ta. Di mo ko makasaka niya kay bawal man ang bisita. Mga tun lang ko. Naghatod ako ng mga prutas. Ina ko kung sa makagawas aron manda man ako iyang kwarto, ha? Oh, iyang kwarto, Kol? Oo. May lugar pa man ito sa likod sa tindahan. Akong papanday. Ipabuhatan ako kwarto para niya. Ado si tipo na to, Kol? Sama di ay. Para masya ulian kay dugayin man di ay na embargo ang ilang bahay sa pikas barangay. Iyam na itong giprinda. Ano mo ka? Di ka gusto mo tipo siya na to? Wala ko kasabot sa kuna feel karon, Kol. Hinauwaw ko ni mo. Uy, anong mauwaw mo ka? Naganagot kayo nag-atraso si Papa ni mo. Kadagana kayo siya nakahasol ni mo. Hunya karon, wiling hapon kay ka nga patipunon siya na to. Grabe kay kakabuotan, Kol. Hindi man na. Ay, paasa pa na to sa papa ninyo. Wa mo sa si pamilya. Umgay mo reply ang kadawang asawa, gichata ni Tam. Ni chat pag si Tom. Wala bitaw tayo sa lipaki ni Papa katong na priso siya. Lahin mo unta ni karon. Hapit man mamatay. Namasi na sa imong kaluha. Na, Basta man natuha sila. Pabawa dayon ko kung may abiso na sa doktor nga makagawas sa papa ninyo. oo, Kol. Pila ka kilo bukas mo imok? Ha? Karon pa lagi ka mga bli, Pablo. Oy, karon pa sa lagi ko baka kita kusab di mo. Ay, bukas mo mo ko. Pabs, kumusta naman si Maki? Magawas na ugma. Kisa may mabanta niya sa ila? Ang kaluha? Kami, ako. Ha? Aray, siya pa uli. Wa mo to iyang bayas pikas barangay. Oh, Ako siya ipabuhatan og kwarto-kwarto sa likod ng tindahan. May lugar pa man. Nagbuhubas na ng mga customer. Pakitunti ka, ha? Kadong. Ito mo. pag kining Pablo mo, balik na niya ko. Mantika lang, wala. Napa ko'y lakaw. Aris ako. May mantika ko, ano?
Kamatika, kanito matika. Bawa ka na katiray, ay. Hadlo kang maangin sa responsibilidad. Hay, may ragyod. Nga wa siya musugot sa akong gipanghagad. Mahinayak unta ko. Mauragyod na nakaapa ni Pablo, oy. Nasubrahan sa maayong tao. Usa kay iyang makuha, ana. Unya, maangin ko kung kami na. Ay, ngiga, no? Mutabang unya kung atiman sa salbahis nga maki. Ha? Mahiluan kung mantingali siya. Ah, aray! Ay! Kabayong bayot! Ano man, ha? Huwag ka matasan, ha? Dili ni highway, oy! Ha? Literay! Oh, Okay ra ka, te? hay, di jud ko okay, Tam. Kay dirit jud ko mugawas ning akong espiritu sa akong lawas. Kuyawan ko. Sorry, tiha. Gibusinahan na lang ka ni Kuya Driver kay wa man gyud ka mo padaplin gud. Ha? Nag-deliver na sa higdaanan og wheelchair ni Papa. Oh, Laos lang mo, Brad. Kanang tindahan nga green. Diha. Oh. Mao na, diha. Mao na mo. Sorry, tiha. ay, okay ra. Sige ha, atos ako. Naapa ko'y lakaw. Sige, Literay. Pasensya gyud. Oh. Salamat tingin, ha? Kapit mo tindahan. Ay, wala problema, Pablo. Wala problema lang. Kamu ni bahala papa ni mo, ha? Kay pakalong ko pa itong nanabang sa kuwan pagkalasa. Kamu lang diya, ha? Sige, Uncle. Tabangi ko pahimot ng mga gamit ni Papa Tom. Ako na lang ini. Pag andam mo pagkaon diha, basin gigotom na siya. Ganun niya amang ko didi dada. Wa na mo katol-tol si kumbahay. Wala mo kay bahay pa. Gaimbargo naman sa imong giprindahan. Nalimot ka? Oh, Unsa man, gigotom ka? Unsa ganahan nimong kanon? tigalig hiluan ko ninyo, ha? Naon sa mga pa? Nakaunahon na bagid ka na. Kung gusto mo may pa nga mamatay ka, wa ka na mo tong sa hospital, eh. Gipasagdan ka na mo. Wa may mga tabang sa mga tao para maluwas ka. Naunsang taong ka, eh. Unsa ganahan nimong kanon pa? Pinanggagid mong Pablo, no? Kaya wa man siya magkabalibad sa inyong hangyo nga anhi ko tipon ninyo. Wa mi mo hangyo niya pa. Siya mismo may ni-offer nga anhi ka pa uli ini gawas nimo sa ospital. Nagpadali-dali gani siya pahimo ining kwarto-kwarto likod sa tindahan para imong higdaan. Oh, may padeis Pablo. Kinagunahon na pa na ako kaysa ninyong akong mga anak. Ambot ni mo pa, oy! Pangis ako sa gawas, Jer! Suko umlig magkadungog sa tinuod. Pa, pwede ba relax una ta? Ikaw relax, kami sad pa-relax, sami palihog lang. Dili sigot na magisgot og bati, pwede? Kaya ako mismo pa, pila ko kaadlaw nga way pahuway. Nagbantay ko nimo sa ospital. Klase pagid ko online, labad na kayo kong opa. Maluoy sa din taon ka, uy. Mao pagani pagtungtong na ko din, he. Ikwentahan naman dahin ko nimo. Wa man ti ka kwentahe. Usa man din imong gibuhat. Pila pa lang gani ka minuto. Naglitanya na kadiha. Unsa pagkag maabtan ko usa ka semana din, he. Litse. Paitabi ni mo pa, uy. Unsaon na balang ka na mo? Dadag ko ninyo sa kalsada. At ko puyo dito. Dili ko mo puyo din, he. Di ko magpasilbi ninyo. Ang sakit-sakit kayo akong dughanti. Labad na kayo kung Jera, ikaw may mas bata. Ikaw man may mas naibuot. Patasin na lang na imong pasensya, day. Expected na ba yung ngayon anak gina siya tungkol sa iyang kahimtang, di ba? Basta kay ako ni Ara ko, ha? Dili ta mo pasagdan sa inyong mga needs, diha. Salamat kayo, Ate Sofia. Si Sofia ay may kasturya, Jira? Oh. Te, bye, te. Oh, si Sofia lagi to.
Nausa mo sa papa ni mo. Nganong syagit ka man ganiha? Wa ko kasabot niya, Kuloy. Labad kay kutok. Di ba giinan tamudaan bahin ini? Nga pasensyahe lang yun ninyo. Di pala siya kadawat sa nitabo niya. Mong nagpabandong na sana siya. Kul, unsaon man pagpatakod ni mo? I mean, ano makahimo ka man, ana? Grabe. Wasad ko kasabot ganong ingon ka, anak, kabuutan. Di manggod ko buutan, gyud. May pagkamaldito masab ko. Kamaon lang ko masabot sa mga pahitabo. Sa una, pamugod ka ingon, anak. Pero si Sofia gitong imong ikastorya sa telepono ganina. Oo, Kul. Nakabalita na siya sa nahitabo ni Papa. Moto nga akong gistoryahan. Anong di man ako iyang gitawgan? Nang luod pag di siya nako. Di ba naibawon man siya nga dili tinuod nga uyabing tiray? Ambot. Tuwa siya tiray. Mayo pang pasalig nako. Kung magpakasalan ko niya, iya ko suportahan. Pero karon asa naman? Nikalit lang evaporate pagkahibaw nga niya sa papa niyo na to. Hadlok, katabang o gasto. Grabe yung pangamong namo ni Mukol, no? Naan si ka na ha? Imong kaugalingong kalipay. Wa na gini mo matiman tungod na mo. Unya karon, gipunaan pag yung Papa. Higon lagi anak. Saon? Ingani naman. Ingani naman eh, mga atol na tubangon. Mga sakit ang tanan ko, magsigit ako na ng mga kaguol nga bunga butang. Kanang inyong amahan, pasag nila ninyo kung sa iyang ipanulti ha. Kapuya lagi na kadugayan. Importante, buhata ang inyong katungdanan pag-atiman niya. Tuwa sa eskwilahan ang kaluha make. Mga kolosay mo serbisyo ni bro na. Higaw piningutan Bisaya, aron maligong kagdali. Siya may gamit ko, malig-on kog dali. Hindi naman ko magkalakaw. Kung malig-on ka na, pwede naman kang magkagawas-gawas sa kaya ng imong wheelchair. Di daw niya kalayan. Plastic mga Pablo. Oh, May bawag ko eh. Kahiloon ang kay kanako. Pero imo lang gipugngan. magkatawa mo ko yung maki, oy. Biyaan ti ka, oy. Inatulag kang tao sa tindahan. Atal ko kaon. Plastic. Mulutaro man yan na imong tinuod nga kolor kadugayan ba? Pabluha ka ba? Papretend pa more. Katulad ko naman kay Koy. Wa pa man ko kahuman sa kong modules. Ako sa gani. Apoy na kay ko. Kaya na ni nato. Be, sigahon ang mata. Tiwas ta. Wala ta katanaw sa alchemy. Lagi. Saon kapoy na magod kaayo. Naa naman si Papa. Pero sa tinuod lang, no? Madara maunta ang pisikal na kakapoy. Kay baw ko. Kanagin iyang kanega, oy. Lami, nagit kay surrender. Pero si Uncle, wa yung regamo sa. Way labot si Uncle ni Papa. Nya, dagang ba yung katraso sa Papa niya? Pero kay bawa ka, Jira. Bisan gamay, no? Wa, yun siya reklamo. Unya, imo lang nauna. Sa nga nga sitwasyon, siya pa'y mo atiman ni Papa kung wata. Bullshit! Animal! Si Papa! Ang saram sa drone. Di mo sa rin, hindi buhat. Ako rin itong papa ninyo. Mga bullshit! Mga wayayo! Anong gibuhi pa ko ninyo? Oh, ano ikaw may niya? Ayam di ako mga anak. Huwag ka kadungog. Kinahanglan pa bang akong tawagong tagsa-tagsa? Naghimo silang modules. Mga estudyante, binang imo mga anak, Maki. Kasi nakalimot ka. Tingano,
Mas importante ba din na ilang module? Kaya na ako ng ilang amahan? Oh. Karon mas importante ang module kay nimo. Tungod kay ila pa nang ipasok ma. Samtang ikaw ni Arbang ka. Ug ni ama sa ko nga magatubag sa imong panginahanglan. Lindsay! Busit! Animal! Be, bigali be. Be. Oh. Giunsa mo kunin mo? Gikurusan ako imong agtang. Ganong gikurusan mo kunin mo? Unsa ko panuway? Di ka panuway. Pero imong utok, gidiktaran sa panuway. Unya nga nung ako maagtang imong gikurusan. Nadayos kong agtang akong utok. Unsa na gusto nimo? Ang imong utok mismo akong kurusan? Ablihan ko ng imo. Kining dapit tao, kini. Nadinhi dapit ang utok. Mao ni kurose. Ay, salamat. Ihubas ng customer. Makalingkod ako. Sakitas pagtag ng mga timan sa mga customer. Pero, may lang sa ni sa magsusuroy sa kasada, perindag tao. Perindag tao ang buntag niya. Balot ng gabi kapuya rin itong akong buhat sa unas, ha? Hoy, Pablo! Tanding sa mama! Day! Sa'y butanding sa mama. Slim na kaayo ko, no? Bitaw. Oh, in fairness, no? Ni Slim na ka. Oh, di ba? Imo gina itong ipadayon imong pag-gym. Oh, naon sa naman imong dagway? Wa naman ay atiman. Nya saman, gusto pa kang motiban ako. Unta. Pero, di na lang. Oy, nausab na imong nauna. Ang nagdugang magkag-responsibilidad. Imbis kay nakalingkawas ka nas mga bata, kay nanagko na, og hapit na human og eskwela, mo mahinog gisagop si Maki, nga wala ang kahatag nimo gawa sa problema. Wa ka may kaluoy sa imong kaugalingon, Pablo, Di man ka gusto makapahuway sa bunta. Wa ka na baya magkabata, nagkatiguang na baya agad ka. Daan pa ko. Wa na ko nimo follow up pa. Tungod di Maki. Ang no? Wa tao na sa kong plano, nga mupasan og taong way nada. Ganun tuyuan ko man, gyud. Grabe sa di mo, tiray. Inundumi, ha? Nga niingon bang Ginoo, nga higugmaa imong kaaway, o atimana ang imong isikataw nga pinakaubos o pinakakabos. Pakana ang magigutom. Bistihi ang way bisti. Padayuna ang way kapuyan. Paimna ang giuhaw. Wa ka may bao na tiray? Kay bao man ko. Pero, kanas Maki. Kanas Maki na apil sa pinakaubos o pinakakabos. Tur kay kabos ya sa espiritu. Da, but ni mo Pablo, Di gyud na makapasantos ni mo Maki. May paparita kong conditioner. Okay. Asa may mo, anak? Uy, Ricky! Kumusta naman ka? Lagkawag yung tiray, Kung nahigugma patingan ako yung bayan, isakita na ko siyang ipanulti o iyang gibuhat. Swerte lang, kaya ako may gugma niya. Oh. Lawgawan ako, Nahigugma di akong Sofia. Kaya gisakitan mo ko nga, wala siya, video call ako. Umituyo siya, at siyang sira. Kisakitan ko nga. Wala niya tumana ang iyang masaan. Gugma di ini. Pero, di na gihapon tingali, Di naman noon ko kay Bao sa gigugma, Oh, kasama niyo, Wala? Sophia? Kung paano ko kalito, Hello? Kumusta na? Okay ra. Ikaw, kumusta na? Okay, Rasad. Mupaulit ko diha, Pablo. Ha? Maka-attend ko sa graduation sa mga bata. Ha? Oo. Kay nahuman naman ako ang angay mga isettle dire. Kita na lang unya tanin niyo pohon. Oh.
Nagilak lagi ka. Sorry, nalipay lang ko. Kung nalipay ka, smile. Ayaw paghilak, kay bati kay kang tanawon. Ha? Nakawa sa timoy. Tinuod bitaw. Tanawan ako na ibong naong, oh. Lagi, di na kumihilak. Kana ba? Kana ba? Bitaw, seryoso na ta, Pablo. First week, sunod buwan, naanak ko diha. Sige, magpaabot ni. O, napalit na din ako ang imong mga sapatos nga pasalubong. Wabi ato madayon kay lain magutong pagkaulian ako diha. Hala, uy. Ikaw ba? Wag yun ay ka malimot. Di mo ko malimot, Pablo. Salamat, ha? Imong yun kong gilipay karon. Fix man. I think I'm in love again. Grading the celebrate. Samarong kanta, ha? Wonderful I've been. Loy, mura mag-south ang tukar niya. Basta north ang gakanta. Ilas ni kami in love again pa. Hindi mo na yun. Anong kanta-kanta mas Pablo, ana? Kasi may buti ay pasabot. Hindi. Murag na ay something da. Unsa man ka, ha? Kisam na yung sukli piso. Naginutan eh. Kaya bahala kayo panalito ron. Mayan lang ne. Di mo na yun. Bata. Ikaw sa imo. Ikaw eh. Stoy. Papalitaw niya ako, Pablo. Oy, kinisa dong ha. Huwag umong ligo. Umot na komisyoner. Sa may imo ha. Unya na lang. Unahan lang sana sila. Ay, ang bata nyo be. Okay, may lima. Sino ba isip bro mo? I think I'm in love again. Hoy, dili na para ako iyang kanta, oy. Para naslain. Katag anay katiray. Oh. Lain na sa akong gibati, oy. Mura man ko gituok. Kumitya na ka to? Or tinuod? Katag anay katiray. Kinsa man di ay iyang gipasabot? Kinsa mang lain na? Si Sofia kaha gihapon? Or naa nagyulain? Di ko mahimutang inida. Di gyud. Kinahanglan may baw ko. Kinsay bagong gikabuangan ni Pablo. Normal mo tingali ni si Pablo. Naghugas siya sa kung rinula pero nagkanta-kanta pa. May problema gud sa utok ng tawhana. Ako ana, gilabay ko na. La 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 na na. Tiray? Di ready ay ka mo diretso sa CR? Dili ako eh, kamakin eh. Unsa? Uy, nga nugutang ikaw may nihugas ana. Ang kaluha di ay? Unya pa ito mauli. Luod na kayo kung ihuwat pa ko nila. Hala, uy. I-timing sad unta na ni Maki nga naay ang mga anak. Aron sila'y mo limpyo og dili ikaw. Sobra naman sad kayo na imong pagpakamartir nila, uy. Still lang, kagaan rin niya. May pasaan na ko na eh. Bisa na Pablo, uy. Sobra na na. Oh, suka. Ang hilag mo ka. Ambot lang. Naluoy lang yung tingali kay kunimo. Uy. Grabe na, Jud. Grabe na. Di na yun man na. Sobra na, Jud, ni. Oy, asa ka tiray, hoy. Ay, may paingon man sa nimutan nga ni Make. Ay! Ay, Pablo! Oh, Palit ko po, Toy! Ay, hapog! Palit ko lang, eh! Kasi magulahon ini. Ay! Dagan ako break to, eh! Wa na gyud makatupong sa kabaga sa imong nahong Maki. Oh. Bisag gamay kauwaw o kaikog kang Pablo, wa gyud ka ana.
Dili pa ba igo? Nga iya kang gipapuyo din o gipakaon? Bisan sa paghugas sa imong arinula, siya pag yun. Ignas Pablo sunod. Ha? Ina nga sa sunod, ikaw na mo limpyo. Sigam ko na imong mata. Nasakit pag Pablos pagpanlimpyo niya sa kong arinula. Ha? Wes, ikaw na sunod limpyo. Lamiab yan imong puspusan, oy. Suway! Nagtuo ka? Nga kung imo kong puspusan, magkagusto na sa Pablo ni mo? Dili, oy! Katingog. Diyan na. Nagtuo kang malipay sa Pablo? Kung imo kong puspusan? Ha? Ha? Salbahis gid ka, oy. Og mirisin na nimo naputan ka ng mga tiil, di na ka makalakaw. Mayra nimo, inutil! Bawa na, Tiray. Tigalig mo, balabayan tanong karon. Bawa! Ha! Sakit? Ha, sakit maki? Sakit nga ingnon kang inutil? Di ka makadawat? Bawa, Tiray! Ako na sa imong katawa nimo. Inutil! Bawa! Inutil! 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 Di na makalakaw! Inutil! Ay! Wala ko'y mga tiil. Pero niad pa ko'y mga kamot. Ug kaya pat kang tukon animal. Kap na! Patyon. Patyon tika! Ikaw sama mo, ha? Ngayon nagbunggo ka mo! Bibili ako ganda kaya nakapasyon na. Unsa? Nasulti lang to na ako niya kay salbahe siya. Nibaos na ko niya. Iya kong giinsulto pag-ayo. Bisa na! Ikaw mo din saktong pabisar. Walang tani mo sa tao kang inutil. Gani, walang yung unta ka mo adto niya. Naluoy na lang lagi ko nimo. Concern lang ko nimo. Pues, salamat. Salamat, Tiray. Pero ayaw lapas sa linyahan, Tiray, ha? Aburido ka utong si Maki. Ayaw pag yung suduran. Iya lagi kong giunan. Wala yung unta ka mo adto. Ako lang mga pasaylo ni mo, ikibuhat. Sige lang. Ako sa siyang istoryahan. Ako Osbon. Salamat sa mong concern. Salamat, Tiray. O yung napatay niyo mo sa Teteray pa. Priso unta ka. Lain na sa problema. Lagyan mo magkasabot na ko. Pa, kasabot man mi. Wa mo kasabot! Ngano? Nagasuway mong mainutil? Oh, sakto, Tiray. Mirisin ako. Mayrang na ingon ini ko. Gigabahan ako. Mayrang na inutil ko. Pero lisod daw akon. Pa, May pag namatay na lang ko. May pag namatay na lang ko. Kasi malingon ko ini. May pag namatay na lang ko. Pa! Bisan galagot ko niya. Pero naluway gihapon ko niya paghilak niya. ako sa ni. Masakit man day tanaw nga. Muhilak ang taong badlungon. Ato lagi na siyang iampo kanunay. Hikapo lagi na sa Ginoo. Hindi tingali madali, pero mausap na na. Malukmay na na. Kuyugalan ako siya tuog karon ng kul. Di na tingali siya masuko. Kita lang duha. Ato lang ta magbuhat sa itong bunsol. May sana makakita siya. Unya, magkanibao ka mo. Bahala na lang. Kami na lagi mo adjust call. Ako rin adto. Tabang! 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 Tabang mo! Tabang! Alisan mo, Angkol! Sila! Naon sa ka si Papa? Tingali, giatak ni Tiray. Oh my God! Call, gali na call!
Para ok-ok lang. Mura na magyatake ko ungo. Grabe mo, Jira. Imo rin magipanghakop o niya gipusdak. Namarog man akong balibo. Nihaplag yun sa akong nao pag abot ako din. Tam. Bebe, tubig si Papa niyo. Kay, nang luspad. Tim na. Inom po. Uwan tingali ni kay, nagawas na nagang ok. Manghinawas ako. Tingalig na na sa ok-ok, Jira. Mao ba? Ang maayo diyan ang maki di ay andaman nag-ok-ok aron mabutan. Bitaw, no? Gawa lagi. Pero in fairness, no? Arang-arang na biya siya. Di na kayo manginsulto. Di na kayo magbugal-bugal ba? Oh, basin pa di ay hinay-hinay na siya naghinuklog. Basin. Wagir mi puas o ginampo na niya, eh. Kabuutan gid mo Pablo oy. Wagid ko masayop sa Sa pag-unsa, Sophia. sa pagpili nimo nga maoy akong saligan og tabangan. Salamat. Sige Pablo. I-regards na lang niya kus duha. Sige, Sophia. Bye. Bye-bye. Ay. Apil akong maingon siya nga wa gid ay ko masayop sa pagmahal ni mo, Pablo. Ay. Igo rin ko sa pagpanghupaw ini. Igo rin ko sa pangandoy. Nga unta, siya na lang si Tiray. Nga maunag yun nang hagad na ko. Ay. Unsa ni, Cole? T-shirt, yatag ng papa rin mo. Imo siyang gipalitan? Oh, ano ba di ay? Ngano man, Cole? Oh, palitan lang. Bitaw, may wantikwan man agad. Mga kong yatag niyang usa. Cole, diha na lang ko na nimo. Na may mga t-shirt si Papa, good. Di masada siya mula ko nga, kinahanglan bag-o gid ang isulob. Pasulubo na nato siya bago. Ayawat na lang nga, matakdan siya og magbag-ulasan. Oh. Grabing angkol, no? Wagid siya kapuyang papa. Lucky. Grabe gid ako sa lodo ni Uncle. Hurot akong bilib. Kabuhat maganis angkol ini mga butanga. Kita pa kaha. O, unsay ipasabot nimo? Bago na taon sa ibuhato na to ni papa. Gawa sa pagsigig badlong niya. Oh. Unsa man eh. Siya pa. Baga na ng bangas, oh. Kung magkinahanglan, anak. Pamalbas ba ke? Kay ganahan ba mga ok-ok o bangason? To. Di ka pa? Be, ambi na. Bukara din ang folding table, Tam. Oh, buhat na gamay, ha? Tempa. Ganong mana? Unsa mana? Niatay cake pa. Nay pizza, nay lasagna, o niasay ice cream. Mag-celebrate ta kay cum laude ming duha ni Tom. Happy tam graduation. Nakadaginit pa yun may cum laude, eh. Abi yun na mo, di na may ma-appeal sa honor list. Nya, anong inyo man kong iapil? Pangaon mo inyo? Oh. Dito mo subay pangaon. Ayaw mo din eh. Kaya magkatag na silang mga mumo. Dugo ko na sa gugokok din eh. Di kuno ka mo apil og kaon na mo. Lami ka na, oh. Ha? Ok, problema ni mo pa? Siya manday. Sa ato pa kung sa gawas ta mangaon, diya sawanan, mukaon ka. Oh, sige pa. Sa gawas na lang ko bukaharon na lamisa. Ano ba na, Tam? Ay, sa gawas gusto ni Papa. Dalion na to kay, igutom na si Papa. Oh.
mukaon. Di ko mukaon. Usa man di mo kasabot. Wa ko mahangol ang inyong pagkaon. Pero wag sa tam. Diyan na pito, diya. Okay lang, Uncle. Usa ba? Taas kinitaw karbo sa mga amahan, uy. Di ko mukaon. Di ko mukaon. Wow! Gusto lang di ana, uy! Bakas na! Mag-pray na ta para makakaon na ta. In the name of the Father, Mura sa tag-nag-picnic, no? Nindot mo sa biye mga o di sa gamay na tunghawanan. Presko pang hangin. Presko ng nanimahong kanal. Preskong bahong kanal. Ay, gina. Kaon na, Maki. Bitaw pa, kaon na ba? Usa man ako pagkaon. Ngawa man ko ninyo tunuli. oh di ay, uy. Hala, uy. Wait sa pa, ha. Taga-anti ka. Wait sa. Actually, te, nag-improvement si Papa. Naanag yun. Wala ko nakadungog niya nga na malikas. Sapot-sapoton ragod gihapon, pero di na gid parehas pag permero. Effective gid ay ang prayers, no? Tinuod gyud te. Og ang perseverance pa ni Uncle. Oh, gyud. Grabe gid kabuotan si Uncle ti oy. Kami gani ni Tom, napay time kasurrenderan na kaayo mi. Stress na gid kaayo mi sa school abi pa kay graduating. Nya punan pa gid niya. Pero si Uncle Pablo gyud ang nakahatag na mo kalig-on. Iya gid mi gisigig, encourage ti. Blessed gid kaayo mo nga nakauyuan mo niya. 1 in a million ginas Pablo. Maobitaw nga dapat gid na maminyo si Uncle. Aron mudaghan pa ang mga tao nga parehas niya. Saon, wala gid siya uyab oy. May tag na ibabay nga magmahal niya o makigminyo niya oy. Oh, Ete, mauna to ha. Paibaw agad ko kon kanas ang inyong graduation. okay te. Sige, babay na kay mag-prepare pa ko para sa trabaho. Sige te. Bye-bye, amping. Lagawa yun ni mo eh. Unya, yun sa man siya Sofia. Wa man ni comment. May tag i-consider niya sa uncle, no? Ato lagi na silang i-blind date lagi. Basta kay mao gini akong sigig ampo nga mahitabo lang unta. Magadayon lang gyud unta sila. Unyag, si Aritere yan magkarayon? Di lagi ko ganahan ni Ati Tiray para ni Uncle lagi. Unya, sure man sa Aritere nga nakagusto ni uncle. Si Sofia, kiwa pa man. Hey, change topic tabi. Kay doon natin sa ato. Makita ng upaw ni Uncle nagawa sa tindahan. Kita naman dayon. Uy, Tam. Naalagi na siya kastorya sa phone. Human lang storya. Hi, Col! Uncle, bless me, Uncle May, dali. Dali, Jura. Naon sa di ka, Col? Kuan. Kisa to'y imong kastorya sa phone, Uncle. Ako igagaw si Marina, anak ni Tio Uming Marquez. Kahit lakon lagi ka, Col. Uy, Col, ano di ay? O sa din hitabo, Col? Col, Ako lang sira ng tindahan, ha? Dito ta sa taas sa bayan mag-istorya. Kung may mangutana, mayon lang tang malakaw ta. Dali, tawagan ko yung panghipos. huwag ko kasabot ni Uncle. di sa tingali bad news kay wa man naguli ang naong bisa nagilak siya. Dali na mo! Col! Tam, dali na. Mauna, may gusto mo palit sa among yuta dito sa Liti para tukuran og sale site. Wow! Col! Big money! Shh! Huwag mo ko may baong pilay palit.
Lahir ba ang presyo ti sa syudad kaysa probinsya ug bukid pa gyud. Dila sa ko mag-expect nga dako gyud kayo. Pero magkaluag-luag kita labi siguro. Kada kong blessing ini kuloy. O gyud. Pero ato-ato ra gyud ha. Ayaw palabi bisan kinsa, bisan Sophia. So, mular ka, Kol. Oh, mato ko sa liti. Ako na ipasangil nga mudua ko sa ako mga ayuan dito. Okay, Col. Asa ka larga? Sa liti. Mudua ko sa among mga katigwangan dito. Sige kuno gisgot na ko ang usa na ko kaayuan, si Tio Emilio. Mudua lang sab kog hapit ni Tio Umeng. Ganahan ko makamit anak nila, Col. Pohon lang. Makaadto ra lagi mo. Di ba, mayuta man mo siliti, Pablo? Nga naman di ay pa? May bahin man mo adto. Bali ang bahin sa inyo inahan. Maanha naman to ninyo. May paimo tong ibaligya, Pablo. Aw, ibaligya kung may mapalit. Ibaligya to. Aron mabahinan ni imong mga pag-umangkon. Anugon kay itong yutaa, nag-standby lang. Tanaw lang yan nato. Di man to nimo pwede suluhon kay bahinan man gyud nimong mga bata. Di sana mo solo si Uncle pa, uy. Di man gani ko apil choir. Musolo na ba? Thank you, Lord. Humanagid ka tanan. Sana all. Ako, doon na pa'y kuwang duha. Nakadefend na ba mo sa iyong thesis? Friday pa. Kamu, human na mo? Yes, pag Tuesday pa. Uy, haya. Oy, Muragi ko siya kaila na to, sa? Hey, kaya to bagtom. Kinila pero kalit akong o. Ngano pa? kila dito kadlaw sa liti kato inyong uyuan. Huwag kibaw pa. Ngano man? Gimingaw ka, Uncle? Iyabag ka. Anong taong mingawon ko? Nagunaw na lang gustindahan nga. Kanunay lang sirado. Anugon kayo. Dali rating alas, Uncle pa. Akong lay bantay. Ha? Rosad malingaw ko. Naburyong ni akong utok di akong kwarto. Labad na akong sigig. Tutok ining cellphone. Jira! Nga no? Aras agod. Unsa man? Si Papa ba? Siya lang ko na ibubantay sa tindahan while wapa si Uncle. Kaya da ikono nimo pa. Anong di man? Abi ka nagka-wheelchair na ko. Di na nago kaya? Unyag wa mi? Ako ra. Unyag kawiwion ka? Magdayaper ko. Mananghit sa tang Uncle, uy. Ano? Ubisalig na ko. Hadlok mong mangawat ko. Ay, di man sa ingon anak pa. Iya magod ng tindahan, angay lang man ang hidta. Ay na lang ta. Umisalig na ko eh. Hadlok mong mangawat ko sa halin. Maunay tinuod. Mga wa mo'y probitsyo. Mga buset. Ukok pa! Dakpa! Dakpa, Jira! Dakpa! Sa unsang hinungdan nga ako siyang dakpon. Nayabag ka, Jira. Dakpa ng uko ka. Kay mutog pa na siya na nako. Dakpa! Sorry pa. Pero dili ko basta-basta mo dakop kung waysa. Ay, agad pa ugad nila, Jira. Dakpa na ukok pa! Watro mo sa niligang talawan, Tam. Dakpa, Jira! Dakpa, Jira! Pisit ba yoy? May na lang tato. Ako yung bantay sa tindahan kay magkapanigarilyo ko. Makainom ko. Tao na yung taong kung magkapanigarilyo. Wa makainom. Ay. Mayo! Mayo! Pablo! Pabs! Ang animal nga tiray ay. Pablo! Hello, Moy! Kasaba ba di mo? Wagani mo to ba? Nagpasabot. Gawa din Bogo. Oh, ang siripinting dako ba ya? Sa ato pa, sirang usa karon. Karon ka lang.
Nahilom ng gaga. Nilakaw ng tingali. Ha? Nagsulo ka di ay karon? Oh, oh. Oh, kiwan ka? Anong kuyawan mo ko nimo? Ungo ka? Dili ko ongo. Pero, kaya ti kang patyon. Unsay katawanan sa akong gisulti? Imo kong patyon? Suway! Ningon mo kung patyon ti ka? Niingon ra ko, kaya ti kang patyon. Suway gani. Aron ibawa na to kung kaya ba gyud nimo. Sige! Sige! Maayo! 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 Wait, tao! Sofia! Sofia! Oh. Sofia! Hi! Ala, nialagi ka? Teray? Oo, wa si Pablo. Ang buthain siya. Pero ang kaluha, siguradong tuwa sa eskwilhan. Ang inutil rin na asasud. Hoy, ikaw ha? Discrimination na. Ja, lisod ka batasan, oy. Bisag dili na makalakaw, ngil adang gihapon kay batasan. Kuyog tas bahay na. Wa man ka sila diha. Unya na kumutan-aw ni Maki. Sophia! Oh, Lilia sa taong ko diri, oy! oh. Kumusta na? Niya, tuwi na kayo. Looy, pero salbahes lang Japon. Gusto sa yun mo, eh. Kami nag-istorya, wag kay labot. Ay apil-apil. Oh, Gisultihan na ako, Sofia, oy, sa tinuod. Kay klaro ka ay nagpaluloy lang kaniya. Ay, lagi apil-apil ko, wag kay labot. Ay, pagbuot! ha, time out sa. Mao para ba akong pag-abot ha? Ayaw in taon ko ninyo himu ang referee. Nano nag-away naman sad mo? Naibaw ka ba, Sophia? Nga kunwa ka pa mo abot. Gipatay na ko anang animal. Uy, tanawa ra gud ka. Ay, patumo-tumo di ay. Si tumutumo. Huwag ka moingon ganina nga kaya ko di mong patyon. Ay, tuo, anak Sofia. Ay sa kumpiyansa anak niya, Sophia. Kay wa na malipay nga niya ka. Naluag na yun ang imong tornilyo, Maki. Mo dinay ka? Kaklarong wa ka malipay, oy. Kay hadlo kang di na gyud mo makuha si Pablo tungod ni Sophia. Animal ka yun. Oh, Teray! Hoy! Teray! Ay! Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.